Abay, nama si Pedro ba, na siya buhoy nga kanding o kabayo. Nya amigo kay na silang kanang kanding o kabayo. Suod kay na sila nga higala. Kaya isa na may ilang amo, magdula sila. Then karon kay nagdaot man ang katong kabayo. Iyon man ang tagiya nga karon og dili gini maulian niya tulod sa ang kabayo. Nagdaot ang kabayo, nagdaot. Minom sa istorya ba? Then sulod sa tulog adlaw og dili maulian ang kaning kabayuan eh. Ihawon. Ako ihawon eh, may baligya pa nako, makasapi pa ako. Di ang kabayo. Then pagkahuman sa kuan wa, inyo ang kanding, hinduon ang kanding. Kay bayo, Ang iro. tindog tayo ng kabayo kay ihawon na ba ka, ugma na ba ka ihawon, maluoy ka kay wala siya kadula ang kanding kay nagluyan ang kabayo. Ang kabayo. Ang kabayo, then ang sa tulod sa tulog adlaw. Ang sama. Giduol na po ang sa kanding ang kabayo. Ang iro. Ang kabayo. Ang kabayo pag adto sa kuan, yung kabayo. Ang gwardiya? Mata na taon kabayo kay Ihawon. ihawon na juga karon sa tuga mo. Karon unsa man ibulong nga milagro mga tabo. Oh, yan sa mga kabayo. Yung piyong ay mata mang Kabayo. kabayo rin hindi kag tinud. Ang kanding. Dati ang kabayo. Ang Tingaman ang katong tagiya kay nalipay mong tagiya. Mga silingan. Alay mo diri kay magsadya ta kay mag-ihaw ta karong kanding kay Kabayo. nulihan na akong kabayo. Yaga niya.